Mayong hapon mga idol. Karon mga idol kay New Year man. Bagong tuig yun. Karon kay bagong tuig man. Ato ta dito sa Barrio Dapit. Interview ta dito no. Kung unsay ilang mga New Year's resolution. Ang tao na ito makita dito ato interviewon kung unsay ilang gustong baguhon sa ilang kinabuhi. Wow! Ay, dito mga idol. Let's go. Adong na ta dito mga idol. Let's go. A few inches later. Interview honti karon. Di interview honti ka. Be. Karon kay kuan man ron kaning New Year na bayaron. Nya. Ya, New Year naman bagong kinabuhi. Be, unsa may imong New Year's resolution ron tay? Karon? New Year's resolution ba? Ka. Ha? Magbago. Magbago ta unsa may bagoon na to be? Karon? Sa atong kapobre. Atong pobre bagoon na to. Mahimotang dato. Ano? Oh, teman. Ay, bay mong dato. Pobre kita. Pobre mo tadaan nya atong baghoon ba? Baguhon na to. Magdato ta. Magdato na ta. Bay ba? Kanindot na siguro na. Ako na kanindot ka na tay. Ngao din na day. Katatay ka na. Matay katatay do. Yung New Year's resolution ni tatay kay pobre man daron. Magdato na kay. Lisod mo perminta rin tang pobre. No, magdato na sa ta. Kini interviewon nato ni siya. Interviewon natin. Siga ang gawas. Be. Guba na. Ato na interviewon. Unsa man? Be. Kay karon kay New Year man ron. Bagong tuig bagong tuig na. Hubog. Be. Unsa may imong New Year's resolution? Ma'am. Sige. Di mo say mong New Year's resolution lagi. Unsay bago unsay mong imong kaugalingon ron, be. Dali. Dugay kay mutubag nga tong kanay interview ay. Dili. Dayon. New Year's resolution kay kinahanglan. Akong New Year's resolution. Unsa man? Kay Unsa man? kinahanglan dili na kumalit. Di na malit sa eskwela. Di hinong kayo late. Di kayo late. Mo din yung New Year's resolution. So magbag-o ni siya kay saon na. Late kuno din ni siya. Dili man kayo. Di kayo late. Kanang Makaapas ra ba? makaapas ra. Gusto niya kanang May mga bli sa office. mo siguro na niya ha. So late kuno siya. Di kayo siya. Late. Di man siya late. Pero mura og gusto niya kanang dako pa kay lugar nag-abot niya sa eskwelahan ba. Mo na iyang gusto di ay. So mo ni siya ha. Mo na iyang New Year's resolution. Adto na buta sa uban be. So dirita sa sud sa ruta interviewon diri pot. Busy kay ni siya. Dara. Ani siya nagnarapo ba. Okay. Ngayong hapon, ma'am. Interviewon ta karon. Yes, Be. Karon kay bagong tuig naman jud ron. Yes, 2024. So, mangutana ko sa imo ha. Yes, dog. Unsay imong New Year's resolution ron? Be. Dog, yung resolution dong ba kay? Kay? Karon yung tuiga dong ba kay? Ang tanan, abog-abog gani akong rundong ba ako sa gining paspason dong, hindi mo ko di man nahimutang. Kanang imong kuan. Kinahanglan hinlo ni dinhi. Mahinlo ni dong ang abog dong ginoo ko dong oy. Mura to jud yang gi. Dai, New Year's resolution niya kaning mga abog kuno dinhi na milit ni mga bungbong, kaning mga nasa alkuba, kaning nasa sawog kuno, mga samin. Mo na iyang baguhon. Kinahanglan mahinlo ko na ni. So nigbalik na to ani sinaw na ni. Sinaw na ni. Dong, ang electric pa sa mga inanik pa ko nauna dong. Kana. Electric pan ang iyang unang hinluan. Bag-o doon na yung kuan na electric pan na kayo. Dili bagong recycle. Nailay color. Okay, mo to yung kuan ni ma'am ha. Mo to New Year's resolution ni ma'am. Ang mga abog sa iyang room, kinanglang mawala ni. Danay mga gamit ko. Mga gamit ko na ma-organize ang mga gamit kayo, mga nagkatag-katag ko no, okay? Sige, arin ko po doon sa nahan. Thank you! Dire, ako ning interviewon ron.
De. Tapos ati diri oh. Kaniron, kaning duha review ni ron. De. Karon tay kay nga. Bagong tuig man ron, bagong tuig 2024. Hey! Be, unsa may imong New Year's resolution be? Oh, New Year's resolution. Ito atong baguhon sa atong kuan ba? Kaugalingon be, unsa may atong baguhon ron? Mo inom. Adi na mo inom. Adi na ko na siya mo inom kuno. Tinuod ba ka ni? Matuo ba ka niyo ban? So, di na ko na siya mo inom di ay. So, matuya ha. Pagkuhan, inom. Oh, kaya nga itong nyagi, naginom-inom. Nakaroon, magbago na ko na siya, di na siya mo inom. Inom tubig. Di na mo yun. Ilimnon mo ko na yung ingon. Kasi, di na ta. Nganing duha, mag-uyab ba? Mag-uyab. Interviewon ta mo. Doon kami. Ay, di dool. Ayaw diha kay ni kuan, sakyanan. Be. Diri mo dool kay interviewon ta mo duha. Oh. Eron. Sama ni. Oh, paminaw. Karon kay New Year's man ron. Bagong tuig ba? 2024. Be, unsa may inyong New Year's resolution? Ang baguhon sa atong kaugalingon ro ba? Gusto bag-o na to ba? Unsa man? Mubiya na gid ko sa inom. Mubiya na gid ka sa inom. Napangos na ko. Ano pa? Sama na. Tuwa na. Mo dai mubiya na jud ka sa inom. Mubiya na gid ko sa inom. Kay pag nagmotor ka, bubog Makadaot dai. Makadaot dai. Moto iya ha no. Di na siya mo. Mubiya nagkuno siya inom kay napangos. Tungod sa kahubog napangos. Mubiya na siya sa inom. Nagmotor na siya. Kere sa. Be, unsa may itong New Year's resolution ano ko be. Be. Dali. Be. Unsa may itong baguhon be? Ayaw gyud ko. Wanay. Wala kay kabago. Mayor man gyud ko. Mayor gyud ay. Wala jud baguhon. Wana. Ra siya. Okay ni siya. Ra siya. Mara to. Mo to yang baguhon ang jud no. Atong timan-an na to. Magbago ba? Magbago ba? Sakit lagi kay. Sakit na jud ay kuno. Nagkaamgo na jud kuno siya sakit. Mo ba di ay. May nagdi na jud sila. Kada mga sweet jud kayong duha ay di ay. Di nagjud kuno dai siya. Kaya na sakit kayong pangus. Okay.